Mayong gabi or mayong adlaw sa atong nagtan-aw ini nga video karon. So lain na usab nga content atong pagahimuan og video. Ang ato ang title sa ato ang thumbnail is kinsa ang Antichrist, no? Kinsa man gyud ang Antichrist? Mao ni ang pangutana sa kadaghanan karon nga mga Kristohanon ug kinsa daw ang Antichrist. Sa unang panahon panahon pa nilang Martin Luther, nilang John Calvin, doon na sila gituuhan nga mauna daw to ang Antichrist. Usan niya na si Nero. Tungod kay si Nero, iyahang gilutos ang mga Kristohanon, gisunog nga gilansang sa krus pabalitan ang uban, tapos ang uban gipakaon sa leon ang mga Kristohanon. So nagtuo sila nga mao na gito ang Antichrist, kay ang Antichrist, ang kahulugan sa Antichrist is usa na siya ka magpaila nga siya ang labaw sa tanan ug nga supako niya ug magpakadiyos siya, kana bang magpaasip siya nga siya ang Misaya, siya ang Dios. So muto nga si Nero ato nga time, nagtuo sila nga mao na gud to ang Antichrist tungod kay grabe man ka powerful si Nero. So ang Antichrist duna say power, no? Muangkon siya og power, supreme power ang iyang pag-aangkunon nga siya ang mulabaw sa tanan. That's why siya ang saligan sa mga tao nga siya ang Messiah or Antichrist. And some of them nagtuo pod nga dili lang kay si Nero, ang uban nagtuo pod nga si Hitler, kay sa unang panahon mga Hudiyo, almost 6 million Jews ang gipatay ni Hitler. Katumoy grabe nga leadership, nga grabe ang napatay ni Hitler ato nga time. So nagtuang uban nga mao na to ang Antichrist. And then karong bag-o dunay nagtuo nga si Barack Obama mao to ang Antichrist, si Trump, o karon is bag-o kining si Putin kaning naa sa Russia. Muni gituuhan sa kadaghanan nga mao ni ang Antichrist, no? Some Bible scholars nagtuo pod nga ang Antichrist mao nang Pope, no? Kay ang Antichrist matud pa sa kadaghanan nga mao ni siya ang inila sa tibuok kalibutan. So muna nga usas mga candidate nga gituuhan nilang mao Antichrist, si Putin, ang Pope, kanang president sa Amerika, o kinsa pa ng mga dagko kay mga inila, no? Sa mubdim nagtuo nga si Bill Gates, no? Bill Gates pinakadato. Pero alang kanato nga mga Kristohanon kinsa man gyud ang Antichrist. Now adto tas Bible mo refer, kay kung mo base tas mga katawhan nga ilalang mga nakalap nga mga pagtuon nya walay igong basyanan sa pulong sa Dios. So sama sa panahon ni Martin Luther, ilang John Calvin, nga nagtuo na sila nga Antichrist mao na to si Nero, nya namatay man, no? Ang Antichrist siya man gyud na ang murol, tagaan man siya og rule in the last days ang Antichrist. So muna nga kay nangamatay naman to ang uban nilang gituuhan nga Antichrist. So dili sakto ang ilang pag hukom, dili sakto ang ilang pagduda nga mao na to ang Antichrist. Muna nga kinahanglan mo refer sa Bible og kinsa gyud ang Antichrist. Mao ni ang ato ang pagatubagon karon pinagi sa pulong sa Dios. So walay lain nga dalon natong bersikulo adto sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 to 4. Mao ni ang giingon dinhi: ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa. Doon na gitawag diri katapusang pag-alsa batok sa Dios, og dili pa mutunga ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. So dunay gitawag diri taong yawanon nga gitagana siya alang sa kalaglagan. Supako niya ang tanan nga gipakadios o gipakabalaan sa tao, himuon niyang labaw himuon niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod ug mulingkod siya sa templo sa Dios ug ang kuno niya nga siya Dios, na.
dinhi mo ning gibasihan sa kadaghanan karon nga update sa karon nga mga gidudahan nga antichrist is kana si Putin daw o kaning pope o kaning president sa Amerika. But ang Bible silent siya igsuon, wala siya gaminsun og tawo kung kinsa gyud ang antichrist o antikristo. No, ang gimension lang sa Bible nga mahimo siyang labaw sa tanan. O gawas pa ni ana, mulingkod siya, musulod sa templo sa Dios, ug mulingkod sa dito sa trono o magpatawag siya Dios. So, ang antichrist igsuon o kinsa nang ituboy o mulingkod in the third temple nga pagatukuron, after sa third temple nga pagatukuron, kung kinsa nang ituboy nga Misaya, kinsa nang ituboy na ang mulingkod ang Misaya, ituboy nga Misaya, is siya ng Antichrist. Ang pangutana, kinsa man? Until now, wala pa'y giila, no? Duda pa lang. Wala pa'y giila o kinsa gyud ang mulingkod diya sa third temple nga pagahimuon. Kinsa gyud labaw gyud ba nga mulingkod diya sa maong third temple. So, ato ang gibasyan diri is ang Bible nga nagaingon siya, mahimo siyang inilastanan, mualsa siya ug magpakadiyos siya. So siya ng Antichrist. Ngano man nga adto man siya mulingkod sa trono o sa third temple. Atong inumduman igsuon nga ang mga Gentiles ug ang mga Hudiyo is wala sila nag-believe nga si Jesus Christ, ang unang pag-ani ni Jesus Christ, wala sila mo tuo nga siya ang Misaya. No, di ba sa time ni Jesus Christ, ginasalikway siya sa kaugalingon ng dapit, mismo sa iyang pagpanangyaw, wala siya tuuhi bisan sa mga pari, sa mga Hudiyo magtutulo sa balaod. So, wala sila nag-believe nga ang first coming ni Jesus Christ is siya ang Misaya. Kundili ang mga Hudiyo karon mga igsuon, nagpaabot pa sila og Misaya. Ang mga Gentiles kita mga hintil, mga dili Hudiyo nga nag-believe kang Jesus Christ, nituo ta sa pagpakatawo ni Jesus Christ, first coming of Jesus Christ nga natawo siya sa Bethlehem og siya ang Misaya. So kita nagpaabot ta sa second coming of Jesus Christ. Unya ang mga Hudiyo nagpaabot sila sa first coming sa ilang gitawag og Misaya. Muna nga sukpuhi kaayo second coming na ta, apan sila nagpaabot pag Misaya, first coming pa. Wala pa mutungha daw ang Misaya alang kanila nga mga Hudiyo. So ang nahitabo muna magtukod og third temple tungod kay ang gipaabot nila, ang gituuhan nga moabot ang Misaya, mo'y mulingkod diha sa third temple, which is sakyan sa kaaway, sakyan sa ni Satanas ang gipaabot sa mga Hudiyo nga Misaya. So mahitabuan na igsuon is magtuboy sila kinsa ang Misaya ang ilang ituboy, o kana nga Misaya nga ilang ituboy is kanang grabe kayo makahimong mga milagro, powerful kayo, o nga inila siya kadaghanan matos pas Biblia, inila siya o mulingkod siya sa trono, magpakadiyos siya. So kung kinsa nang mulingkod unya mo ni, di ba ni, kung kinsa gani nang mulingkod unya nga ituboy diya sa Israel nga mulingkod sa trono sa third temple, mauna ang Antichrist. So pagkakaroon dili nato mahinganlan kung kinsa gyud ang mulingkod diha, but ato lang maobserbara na unya nga kung mulingkod na gani na, siya na ang Antichrist. Okay, so wala specific names nga ato ang gi-mention, but only ang giingon sa pulong sa Ginoo, magpakadiyos siya. Kung mulingkod na gani siya, musulod sa anang templo, mulingkod sa trono, siya na ang Antichrist, siya na ang musupak sa kabubuton sa Ginoo. So mula ni ato nga video, salamat sa imong pagtan-aw. Kung bago pa kanini nga channel, just click the subscribe and the notification bell para sa next video ma-update ka sa ako ang mga umabot pa nga mga video. So God bless sa imong pagtan-aw.